gikan sa 2022 hangtod sa 2052, 30 ka na katuig. Kaya kanang 30 katuig, muna man lang muna ang nabilin na plano sa Diyos, sumala pa sa iyang sumbingay na napulo ka babaeng birhen. Ang 5 kanila, walay lana. Anang angkod sa kang Duterte karon, wala gidigid makakuha sa deuterium. Kaya lamang 5 nga mupuli sa sulod sa 30 katuig, makuha sa deuterium. Walay laing nasod sa kalibutan nga makakuha sa deuterium. Wala. Pilipinas lang. Mga sa ulay mga adlaw, hangtod kining Dapitan City. Dapitan Shrine City, adunay oil rig. Kaya ang dako kayong deposito karon sa heavy water kanang deuterium anya sa Dapitan City. Ani, umanan ng akong gipasurvey sa Estado. Oo nga, ato gining timanan, isulat ninyo kaning akong istorya. Nga, mabot ang panahon nga dunay oil rig sa Dapitan City. Tungod kay dako man ang deposito, pwede duhaon ka oil rig ang Dapitan. Kaning atong oil karon, layo kayo ang gigikanan ni ani didto panigikan sa Puerto Rico, didto sa Caribbean Sea. Dili makuha ito kay Puertong Laluma. Dili matugkad nila sa ilang sukod. Pagsuyop anang deuterium. Didto ka na sa Caribbean Sea, sa lugar yung tawag o Puerto Rico. Sa kinat sila ka ng istorya. Kung mayon kaya tag Puerto, ka na, purtahan ka na. Kay puertahan ka na, puerta. Sa kinat sila, puerta. Tungod kay kanang Rico, o man ang katapusan, walang gitawag ka nga Puerto Rico. Pultahan sa kadatuan. Kaya ang meaning sa Rico, rich, kadatuan. Tuwa dito ang pultahan sa kadatuan sa Pilipinas. Isong ka ng buana, kayang dakong kanal, sa ilalong sa bato sa kalibutan, gikan sa Puerto Rico, nisoong ka na sa Panama. O namaybay ka ng tubiga, kanang dakong buho sa lalom, diya sa Mexico. Nibaybay ka na sa California, sa United States. Nabot ka na sa Canada. Sa Canada, nagsumpay na kanang namaybay dihang napita dito dayon sa Alaska. Pag-abot sa Alaska, nitabok ka na sa dagat nga dili makuha gyapon kanang tubiga niabot sa Russia. Anya, namaybay ka na sa Russia. Dahil namaybay ka na pag-usab dito sa Japan, dili makuha gyapon sa Japan kay Puertong Laluma. Nabot ka na sa Marianas Trench. Puertong Laluma gyapon, dili makuha sa Amerikano ang Marianas Trench. Pag-abot ka na, niliko ka na sa Surigao. Sa Surigao, wala nakabot sa New Guinea, na nasa Surigao ni punta. Una, namaybay ka na din sa Pilipinas, padulong ka na sa Purillo Island,
dito sa probinsya sa Quirino Province. Quirino Province o kanang Aurora Province. Tuwa dito na taman. Mo kalagi subayan sa tubig nga deuterium. Mga Pilipinas lamang ang makakuha niya na kay niangat mga dinhi sa Surigao niangat. Pag-angat sa Surigao, nipunta sa Polillo Island. Pero dinhi sa Legazpi, doon ay dakong buho ana sa Legazpi ni Sanga. Makuha gyapon na sa Legazpi pero dako kay gasto. Doon ay Sanga ana dito sa Samar. Manilapos ka ng Sanga dito sa Leyte. Nilapos ka na dito sa Bohol. Nagikan sa Anda, Bohol, padulong ka na sa isla sa Panglao. Nipadayon ka na pagliko dito sa Siquijor. Gilibutan ka ng isla sa Siquijor anang tubiga. Makuha gyapon. Makuha ra kay mabaw 12 ka kilometro sa Kilormon. Unya nitabo ka na gikan sa Siquijor dinhi sa tunga-tunga sa tulo ka isla nga Silinog, Apo, Aligway o kaning tumoy sa Tagulo. Nasa laod ka na makuha Porteng Laluma. Pero madala gyapon sa oil rig. Kaya sa dapitan, kinudakan o deposito mo'y makadato sa dapitan.